ug dinhi maigsoon sa Ebanghelyo sumala sa San Mateo, dunay usa ka magtutudlo sa balaod nga misulay pagbitik kang Hesus pinaaging pagpangutana. Sawa pa siya mangutana atong nadungog din nga nakadungog kani mga Pariseo nga ang mga Saduceo gilupig ni Jesus sa katarungan. Mga Sadducees kani mga sugwa ko masayop ang mga Sadducees may igsoon mo na sila dili mo tuo og kuan kanang resurrection o pag afterlife ba, no? Para nila din nila takutob way pagkabanhaw, no? Mga Sadduceo hinamdo mo doon ay usa kay gayon nga murag nangutana silang Jesus kinsa may bana ani nga ang mga igsoon nagkapangasawa man niya tanan, di ba? Katong puro igsoon laki nga ilang gipangasawa ang byuda. Mga sa katapusan mangutana sila kinsa man siyang bana kinsa man siyang asawa nga ang tanang magsuong laki nakapangasawa man niya. Marabagi ilang gibugal-bugalan si Jesus ba. Kaya lagi di man sila mutuo sa afterlife, life after this life. So, labi na gid sa kinabuhing dayon. Anyway, so mo ni dason dayon ning magtutudlo sa balaod. So nangutana siyang Jesus, unsa man ang labing dakong sugo sa balaod. So kani teacher of the law man ni siya maigsoon. Sa ito makamaos ni siya. Magtutudlo sa balaod gud siya. Apan nangutana siyang Jesus, unsa man ang labing dakong sugo sa balaod. Daghang kay sa balaod gud, daghang kay mga ginimemorize nila ang mga balaod. Perting daghana. Hangtod naglibog na siguro na siya. Naglibog na siya. Unsa man gyud pinaka labing importante o labing dakong sugo. Gitubag siyang Jesus. Ingon si Jesus, higugma ang Ginoo nga imong Diyos sa tibuok mong kasing-kasing, sa tibuok mong kalag, o sa tibuok mong huna-huna. Kini ang labing dako o labing importanteng sugo. So, sa di pa mo adto sa sunod sa ikaduhang sugo, kani magsoon ug malandong taani ba? Higugma ang Ginoo nga imong Diyos sa tibuok mong kasing-kasing, sa tibuok mong kalag, sa tibuok mong huna-huna. Pangutana, makahimo ba ka tani? Sa tibuok yun? Ha? Sa ito po, 100% yun ba? Ha? Tala ninyo, mahimo ba rin nato? Mahigugma ba tas Ginoo 100%? Nga daghan man kay tag yuna-una. Daghan sa tag gihigugma. So, kanigod may ison akong pamalandong ani nga murag i-challenge ta. I-challenge ta si Ginoo nga sa tibuok yun, 100% yun. No? Bisan ibawod siya nga dili nato ikahatag 100%, no? Iya lang gidasig lang taniya ba? Gi-challenge lang taniya nga higugma ang Diyos sa tibuok yun. 100% yun. So, pareha ko nang nainomdom ko sa una nga huwag mukuha kag examine kinahanglan ang imong tumong perfect yun. 100 yun. Yan naman. Kaya huwag di ka ma-perfect at least dako gihapon. 98, 95, ano ba? Pero ang imong tumong 75, huwag di ka kaigo 75, hagbong ka. Di ba? Mas may nang you aim high. Taas yun imong tumong. No? Ang imong target mataas. Kaya huwag di mga maigo ang taas, at least naagapon diri sa
duol. Pareha god ni kuano si Heidelin Diaz. Makato kuan magito niya first kuan gyud primero gito niya nga naalsa to niya katong gibugaton. Matud pa niya sige siya practice ato maglisod gyud siya alsa. Pero during the Olympic iyag yung pahinungod sa Ginoo. Tabangi ko Ginoo. So himo gyud. Naalsa yun niya. So, nakagold yun down ta. For the first time, no, in history, sa Olympic, nakadawat kita gold, no? Uban pa sa ubang mga award, no? Anyway, so, higugma ang Ginoo sa tibuok yun, imhay yun, tibuok mo kasing-kasing. Kaya ang Ginoo masabot man siya. Makasabot man siya. Kaya Ginoo na to nga, sobra kayo sa pagsabot na to. No? Kanang bisan to, di ba siya nga, di takahimo, okay lang yapon. Ang importante nga, we give our best. No? Higugma ang Ginoo sa tibuok mong kasing-kasing, tibuok mong kalag, o tibuok mong hunahuna. So, manay primero. Yung ikaduha, nga labing importansing sugo, higugma ang imong isikataw, ingon sa imong kaugalingon. Love your neighbor as you love yourself. So mo gini basis mo ning basihan sa tanang balaod. Love God and love your neighbor. Ang Ten Commandments, gibahin man na. Ang primerong tulo, love God. Ang pito, love your neighbor. No? Mas daghan ang paghigugma sa ato isig katao kaysa sa paghigugma sa Diyos. Tuluray gipangayo nga sugo sa Ginoo. Higugma ang Diyos labaw sa tanan. Ayaw gamit ang ngalan sa Diyos pagpasipala. Simbahang adlong Domingo o pistang ililihi. Ang sunod na anak, puro na. Higugma imong ginika at tahura, imong ginikanan. Ayaw pagpatay, ayaw panapaw, ayaw pangawat, no? Ayaw gamitan nga sino pagpasipala. So, mas tuluray gipangayos sino. So, love your neighbor as you love yourself. Sayon kayo. Sayon kay witukon, sayon kay sabton, pero lisod buhaton. Nga naman, labi na yun kung ang atong neighbor wata ka uyon, no? Wata ka uyon sa kinaiya ba? Yeah, love your neighbor man. Adi ko nga neighbor, ari ko speakers. Mamili man tag silingan, no? Yawa mo ingon ng Ginoo pamili. Love your neighbor sa tanan yun. Magustuhan mo madi, no? Pero mas challenging ba na kanang neighbor ang silingan lisod kayo higugmaon maigsoon. Kana mo challenge, pero kanang ganahan kita, suod na tadaan, way problema na kay. Wag ni challenge. Kana gyud lisod nga. Lisod sabton ba nga silingan? Gusto kay mga away. Kumusta yung silingan? May ba yung silingan? Labi na rin panahon na nga. Mura bag high blood kayong mga tao. No, problematic kayo tungkol sa kalisod, kawadon, pandemic, lockdown, mga resulta magsapot lang permi. Anyway, so, love your neighbor as you love yourself. So, kita sa atong kaugalingon na igsoon, doon na may mga apa nato. Doon na yung mga kinaiya nato nga lisod kay dawaton. No? Muna ato yung tipigan, itago na to kay may bawaan niya. No? Pero, love, bisag ang atong mga bati, ato ginagigugmaong yapon. Ato nang angkonon, dili nato kanang taguan, no? Kay matod pa, mahadlok man ta. Pero ningon ang Ginoo, fear not the truth about yourself. No, ayaw kahadloki ang mga kamatuoran bahin nimo. No?
Kay the more nga muangkon ta sa ato mga limitasyon, mga apa nato, mas dali ta mas dali nato ma-overcome ang maong mga kahuyang, ang maong mga weaknesses nato. Okay? So manindog ta atong himo ng pag-ampo.